Igsoon matag tuig na nato ginasaulog kining usa ka pinakalawom o pinakataas o pinakalapad nga misteryo sa atong pagtuo. Wala na'y pinakalawom nga misteryo sa atong pagtuo kundi kaning solemnidad sa kapistahan sa Santissima Trinidad. Ang atong nasayran nga uusa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ginaingon nga this is the original 3-in-1. Diyos Amahan, Diyos Anak, o Diyos Espiritu Santo sa uusa ka Dios. Daghan kaayo nga mga makaingon kita, mga maalamon o mga bantugan kaayo nga mga santos nga misulay sa paghubad sa misteryo sa Santissima Trinidad. Apan wala gay usa kanila ang nakasabot o nakatugkad ni ining misteryo. Sama pa ng litan sa naitabo sa famous nga story sa usa ka obispo nga si Agustin. Siguro nakadaghan na kamo makadungog nining istorya ha? Sa diin kining obispo, misulay siya sa pagsabot kung unsa gyud kining misteryo sa Santissima Trinidad. Busa dito siya sa baybayon na malandong. Apan pinaagi sa usa ka anghel diha sa dagway sa usa ka bata nga simpre kayo nga nagdula sa balas sa baybayon. Ang bata naghimo siya usa ka lungag ug unya nagbalik-balik siya pagkuha og tubig sa dagat o iyang gisulod sa lungag. In the beginning, gipasagdan lang sa obispo ang gibuhat sa bata. Apan nagdugay, ang bata, wala kayod siya kapuyi na sigig balik-balik o kuha og tubig. Hangtod na curious kining obispo, si San Agustin. Iyang gipangutana ang bata, unsa man ang imong gibuhat. Ug ang bata, simple kaayo nga miingon, gusto nako nga ang tanang tubig sa dagat, akong isulod sa lungag. Miingon si Agustin, miingon ang obispo kaniya, imposible kaayo ka na nga mahitabo. Tanawa ang imong lungag, ug tanawa unsa kadako sa dagat. Ug ang bata, igo ra mitutok kaniya o giingnan siya, kung imposible kining akong gibuhat, mas imposible kanang imong gitinguha. Sa pagsabot, mahitungod sa Santissima Trinidad. Sa kagamay sa ato nga huna-huna sa atong utok, itandi sa kahalangdon sa Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Dili gayud matugkad sa tawhanon nga hunahuna ang makinaiya sa Dios. Ug didto nakasabot ang obispo. Mga igsuon, ang atong pagsaulog nining kapistahan sa Santissima Trinidad, nagdapit ka nato dili aron pagsabot sa kinaiya sa Dios. The divine nature of God, dili. Kundi kini nagdapit ka nato diha sa pagpamalandong, diha sa pagdaig, ug labi na gayo diha sa pagpasalamat. Kung unsa kadako, kung unsa kalapad, ug unsa kalawom, nga gibuhat sa gugma sa Dios Amahan, Dios Anak o Dios Espiritu Santo
para sa tibuok katawhan. Mao kini siya ang atong gisaulog karon nga unta ato makita ug masabtan ang buhat sa gugma sa Santissima Trinidad. Ang Diyos Amahan nga mao ang unang persona sa Santissima Trinidad, mao ang nagbuhat sa tao. Gibuhat niya kini sa iyang kapariha ug larawan. Sa unsang rason, aron ang tao makaambit siyang kinabuhi, makaambit siyang gugma o kalipa. In short, nga ang tao makig-uban sa himaya sa Diyos. That was the real plan of the Father. Apanasayod kita, gisuway sa tao ang plano sa Diyos. Gibuhat niya ang dili mao. Ug tungod niini ang kamatayon misulod. Apan bisan pa sa gihimo sa tao, wala gisalikway o gisilutan sa Diyos ang tao. Sa baylo, iyang gipadala ang iyang anak, ang ikaduha nga persona sa Santissima Trinidad. Aron dili pagsilot, dili aron pagsilot sa katawhan, kundi pagluwas ni ini. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, miingon, God loved the world so much that He gave us His only Son, not to condemn the world, but to save the world. Giluwas niya ang tao pinaagi sa iyang pagpakasakit, pagpakamatay, o pagabanaw. Haron matuman ng gayud ang plano, ang kaubuton sa iyang amahan. O dihang mibalik si Jesus sa langit, gipadala sa amahan o sa anak ang ikatulong nga persona, ang sa Santissima Trinidad, ang Diyos Espiritu Santo, nga mauna karon ang nagpadayon, haron kining plano samahan, matuman gayod sa hingpit. Ang Espiritu mauna ang nagpadayon sa paghatag kanato sa grasya, naghatag kanato sa lamdag, haron kitang makatawhan, mubalik og maningkamo tina sa pagtinguha, sa pagkabot sa atong kaluwasan. Mga igsoon, kung inyong tanawon, kining tanan, nagapadayag ka nato, that throughout all the time, sugod sa pagbuhat sa tao, o bisan hangtod karong panahona, ang Santissima Trinidad, walay laing gibuhat o gihuna-huna, kundi ang kaayuhan o kaluwasan sa tao. Kini tungod sa ilang dakong gugma kanato, sa ilang dakong gugma sa katawhan. So makaingon kita, ingon kita kaimportante, ingon kita kabililhon sa Diyos. Nga ang amahan, ang anak, o ang Espiritu Santo, walay laing gibuhat, kundi ang kaluwasan sa tao. O kini ang rason sa atong pagsaulog sa Santissima Trinidad, nga unta mao kini ang maghatag kanato nga atong masabtan ug atong maila sa kinaiya sa Santissima Trinidad, ang ila nga buhat sa gugma. Mao bitaw mga igsuon ang dako nga hagit karon nga ato unta mabaslan kining ila dakong buhat sa gugma, pinaagi unta sa atong pagkooperar sa tawag o awhag sa Espiritu Santo, pinaagi sa simbahan, nga unta tagaan ta og pagtagad
ang gibuhat sa tulo ka persona. Nga unta, ato gayud nga pagpasidunggan ang Santissima Trinidad diha sa atong kinabuhi, diha sa atong pagtuo. Sama pananglitan, a very simple example diha sa pagbuhat sa atong pagtuo. Pag-sample diha sa atong pagbuhat sa tarong sa timaan sa krus. Pipila ka nato diri ang maghimo og timaan sa krus sa tarong. O aware kita, conscious kita sa atong pagbuhat ngana. Every time gani maghimo kita timaan sa krus, sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, pinaagi sa krus o pinaagi sa pangalan sa tulo ka personas, atong gipadayag ang pinakadako nga pagtuo, ang pinakadako nga gugma sa Dios kanato, nga ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo nagantos, namatay tungod sa gugma. Anyat pipila ka nato kumanguros kita, murag wala lang. Wisik-wisik lang. Usahay mauwaw pa kita nga manguros. Usay kung manguros kita, wa ta kasabot. Usay, it becomes just an action. Walay simbolo, walay gugma. A very simple act, and yet a very deep profession of our faith. Usa lang ka na ka-example. Siguro ang usa siguro maugayod ang atong pagpuyo. Isip mga binunyagan. Si Jesus mingon, panglakaw kamo og bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Og tudloi sila sa tanan kong gisugo kaninyo. Mga igsuon, ang Espiritu Santo kanunay nga anaa sa atong kasing-kasing, nga nagahulat nga muabli kini. Aron sa ingon ini kita malamdagan, ug unta kita madasig diha sa pagpuyo gayud sa atong pagkatinuoray nga binunyagan. Dili lamang sa pulong nga binunyagan, kundi diha gayud sa atong kinabuhi, diha sa atong relasyon, sa atong isikataw, diha sa atong relasyon sa atong pamilya, o sa atong relasyon sa Diyos. Nga mangimbabaw gayud ang atong gugma, diha sa atong Ginoo, o diha sa atong isikataw. Inaut-unta mga igsoon nga sa atong pagsaulog ning kapistahan, sa Santissima Trinidad mapuno kita siyang grasya, ug matagaan kita og lamdag sa pagpadayon dina sa pagtinguha, aron makabot gayud nato ang kaubuton samahan, ang plano samahan, nga someday kita makiguban kaniya dito sa kahimayaan. Palihog manindog.